Ng mga pisua, oh. Away din sila. Oh, kaisa ninyo. Ano? Away mang malagsuon. Tabangan na, mama. Away ni mga anak. Awa, gid eh. Away din sila maayo. Wala. Oh, nagtinabangay na. Hindi sila pa lingas ilang away, oh. Tan, mga pisua. Ito sa tabangon sa mama. Giuwang sa usa. Oh. Giuwang. Ah, patagit. Duha na ang nag-uwang. Oh, nag-away na po yung nag-uwang. Wah. Oh. Oh, giuwang na sad. Kalingaw nila. Oh. Na. Oh. Dahil po'y kaaway. Ambol di sila maayo, oh. Oh, la. Oh. Patagi sila kung nag-away. La. Ang muuwang. Maumasal hino ay wayon. Oh. Tabangan na inahan. Yung mga anak. Tulong na sila kung nag-away, oh. Oh, uwang na sa usap. Naapat na po. May suga yung abiso, ah. Uy, sakto na yung away. Tinabangay na silang tulo. Iuwang sa puti-puti ulo. Ay. Di madag uwang, oh. Na, away na yung uwang. Sige, uwang nga pa. Di madag tabang. Oh. Madanig tabang, uy. Problema aning managsuuna nga di man gid madag tabang. Wah, giaway hinunong nag-uwang. Oh. La. Na. Oh. Karambol gid nila, uy. Sakto na yung away, ginaluya na mo. Suko lang nag-uwang, oh. Takalag tuhik. Oh. Uy, sakto na yung away. Pagbuwag na mo. Mga isog man ninyo. Bigit sila. Ito nga inahan. Ito nga inahan. Madaang tabang, oy. Oo, nabuwag sila na dugay.